Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pizza 21 ning buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, suspects pagpangawat nakuhaan og druga. Mga lupong tagapayapa sa mga barangay sa Iligan City gipasidunggan sa DILG. Sa kauluhan, panahon na aron tul-iron ang dilubyong gimugna ni Vice President Duterte sa DepEd sumalapak ang Manila Congressman Chua. Pilipinas ug Japan gipakusgan ang parliamentary relations sa pamagi sa Friendship Caucus. Taiwan nisimpatiya sa Pilipinas kalabot sa insidente nga nahitabo sa Ayungin, Seoul. US ug Philippine Army nagtukod og humanitarian assistance and disaster relief warehouse sa Batanes. Sa gawas sa nasod, presyo sa kokwa niabot og $10,000, gana apektado sa El Nino phenomenon. Balita sa kinabuhing Kristohanon, US State Department gisaway ang padayong pagbilanggo sa usa ka Kristohanon sa Cuba. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved King James Bible sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nas balita dinhi sa Iligan, naabtan sa punong barangay og bipat sa barangay Saray ang 17 anyos nga suspects pagpangawat sa donation box sa usa ka hospital dinhi sa Iligan. Nailhan kini tungod sa CCTV footage sa hospital apan gawas sa kasong pagpangawat. Madugang sa iyang kaso ang paggamit og druga tungod kay naabtan man kini nga sa mga opisyal sa barangay dito sa iyang panimalay nga aktong nagsuyop og syabo. Nakuha usab sa kapulisan ang usa ka sachet nga gituang syabo sa bulsa sa suspek. Sumala pa sa punong barangay, kadaghan na nga gireklamo ang suspek sa pagpangawat. Kadaghan na usab kini nga gidala sa bahay silungan alang sa rehabilitasyon sa mga children in conflict with the law. Apan sige kini og iskapo, ana na kini karon sa pulis sa Station 5. Gipasidunggan sa Department of the Interior and Local Government DILG ang mga lupong tagapamayapa sa mga barangay o sa Iligan. Kini tungod sa ilaang kontribusyon aron makabot ang tumong sa katarungang pangbarangay sa epesyente nga operasyon. Epektibo nga pagsilbi sa mga katuyuan sa katarungang pangbarangay, pagka mamugnaon o resourcefulness sa pagka-mediators. Ang Iligan City gibahin sa duha ka kategorya. Ang kategory A nga ang national tax allotment kapin sa 8 milyones pesos nakuha sa barangay Kiwalan. Ang top 1 gisundan kini sa barangay Dalipuga, barangay Mara Cristina, Buroon o barangay Palao. Sa kategory B, ang national allotment ubos sa 8 milyones pesos sa top 1 ang barangay Upper Tuminubo, gisundan kini sa barangay Villaverde, Mandulog poblasyon o nasulod sa top 5 ang barangay Kabaksanan. Giila usab ang mga partners nga mitabang sa assessment sama sa Iligan City Police Office, City Prosecutor's Office, CSO representatives,
Municipal Trial Court in Cities, City Social Welfare and Development Office ug ang Gender and Development Office gipasiugdahan ang mga barangay atol sa kasaulogan sa 74 ka tuig nga adlaw sa Iligan. Subay kini sa Section 406 sa Local Government Code sa 1991 kung asa gimanduan ang DILG sa paghatag og insentibo sa lupong tagapamayapa pinaagi sa lupong tagapamayapa Incentives Awards. Walo ka mga pasyente nga adunay tuberculosis, arthritis na paralisar o na-stroke sa Barangay Mayahay, Tubod og San Roque ang gibisita o gihatagan og libreng check-up, tambal, food packs, ingon man assistive devices pinagi sa uplan bisita. Usa niini si LD Cornelio, 58 anyos, lumulupyo sa Barangay San Roque, kanhi nga construction worker. Apan karon dili na siya makabakod tungod sa stroke og hypertension. Sumala pa sa asawa ni Cornelio nga dako kini nga tabang alang kanila, ilabi na nga walay lain nga nagsuporta kanila nga makatabang sa ila ang matag-adlaw nga panginahanglanon. Ang uplang bisita gibisita sa mismong panimalay aron nga paghatod og serbisyo ngadto sa pinaka naglisod nga pamilya og walay igong kapasidad nga makapatan-aw sa doktor. Diin kaabag usab nini ang opisina ni Councilor Tatay Huertas nga gahatag og assistive devices ngadto sa nakinahanglan nga mga katawhan. O karon sa balita sa kauluhan, panahon na sumala pa aron na hapsayon ang dilubyong gibugna ni Vice President Sara Duterte sa pagdumala dinhi sa Department of Education DepEd. Kinang gibutyag ni Manila Representative Joel Chua. Human nga miluwat sa katungdanan si Vice President Sara Duterte isip kalihim sa DepEd nga gihuptan nini sugod pa niadtong 2022. Sa usa ka pamahayag gisulti ni Chua, ang chairperson sa House of Representatives sa Committee on Metro Manila Development, nga nabuhi sa pagpamakak si Vice President Sara Duterte og nagpakaron ingnon nga aduna sila'y unity ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sugod pa niadtong Hunyo sa tuig 2022. Nanawagan si Chua nga ihunong na ang tanang politically motivated bullying o brainwashing nga nahitabo sa DepEd. Gusto usab sa magbabalaod nga undangon na ang pagpatuman sa matatag nga kurikulum. Wala usab gikabutyag ni Vice President Sara Duterte ngadto sa publiko ang hinungdan sa iyang pagluwat sa katungdanan isip kalihim sa DepEd ni adtong Miyerkules. Sobling gipalig-on sa legislative body sa Pilipinas o Japan ang ilahang pagsalig nga labaw pa nga pakusgan ang ilahang relasyon sa og kooperasyong pang parlamento sa pamaagi sa Japan-Philippines Parliamentary Friendship League. Isip simbolo sa ilahang panaad gipadangat sa mga miyembro sa Kamara de Representantes sa pagpangulo ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang kopya sa House Resolution number 1146 nga nagdusong mapakusgan ang mutual cooperation tali sa duha ka nasod sa pamaagi sa JPP-FL o nagtudlo sa mga opisyal o miyembro sa Friendship League. Sa Speaker Romualdez lakip ang mga miyembro sa delegasyon sa Pilipinas ang nakikita sa mga opisyal ug miyembro sa JPP-FL ang tanang miyembro sa Japanese House of Representatives. Ang JPP-FL Philippines ang gibugna usab nila ni Speaker Romualdez, Majority Leader Manuel Jose Manik sa Dalepe o uban pang mga opisyal sa Kamara. Ang delegasyon ang gikuyugan ni Philippine Ambassador to Japan Mylene Garcia Albano. Niadtong Hulyo sa nakalabayng tuig gipalig-on sa Kamara de Representantes ang Resolution number 94 nga formal nga nagmugna sa JPP-FL sa Pilipinas o gitumbok ang ubos nga kasaysayan sa
paghinigalaay sa Pilipinas ug Japan. Sumala pa sa resolusyon niadtong Hulyo 23 sa tuig 1956 ang San Francisco Peace Treaty ug ang Japan-Philippines Reparations Agreement ang nahimong nga epektibo nga naghatag og dalan aron mamahimong normal ang relasyon sa duha ka nasod. Sa iyang paghatag sa kopya, mga opisyal og miyembro sa GPPFL nagpahayag kini og kumpiyansa nga labaw pang monindot ang kooperasyon sa Japan ug Pilipinas ilabi na sa sektor sa depensa ug seguridad. Nisimpatiya ang Taiwan sa Pilipinas kalabot sa nahimong madaog-daogon nga aksyon sa China batok sa gamay lamang nga ihap sa mga sundalong Pilipino sa Ayungin, Seoul. May numduman nga gitabangan sa pinakadaghan nga mga armadong nga ginsakupan sa China Coast Guard ang mga anaa sa inflatable boats nga mga Pilipino nga maghatod lamang og supply sa BRP Sierra Madre. Sumala pa sa pamahayag sa Taiwan Ministry of Foreign Affairs, pinakadelikado ang gihimo sa China o nagpasamot lamang kini sa regional tensions. Alang sa Taipei, mahinungdanong masulbad ang dili pagkatukma sa mga pananaw o kinahanglan nga mamintinar ang kalinaw o adunay respeto sa international maritime law. Gawa sa Taiwan, nauna na usab nga mipadayag sa ilang pagdapig sa Pilipinas ang Estados Unidos, Japan o uban pang nasod sa kalibutan. Gitukod sa Philippine Army o US Army ang usa ka multi-purpose humanitarian assistance and disaster relief warehouse sa Itbayat, Batanes. Unang gisugdan ang naasoing proyekto niadtong Mayo 11 ning tuiga isip kabahin sa civil assistance activities sa ilalom sa Salaknib 2024 joint exercise sa Philippine o US Army. Sa pagtukod sa nasong warehouse, nagtambayayong nini ang mga sundalo sa US o mga miyembro sa 513th Engineer Construction Battalion sa 51st Engineer Brigade Philippine Army. Sumala pa kang Philippine Army spokesperson Colonel Louie Dimaala, ang naasoing warehouse mao ang mosuporta sa kapabilidad sa mga lokal nga kagamahanan nga moresponde sa mga kalamidad. Magsilbi usab kining istakanan sumala pa niya sa mga supplies o uban pa mga kagamitan alang sa mga disaster o relief operations. Itog yan usab kini sa lokal nga kagamahanan sa naasoing probinsya. O karon sa balita sa gawa sa nasod, niabot na ang presyo sa kokwa og $10,000 o 587,115 pesos kada tonelada. Human nga naapektuhan ang nasod sa Ghana og El Nino. Usa-usab sa nakaapekto sa presyo mao ang nagpaundang sa kokwa production dito sa mga pabrika sa nasod nga Ghana og Ivory Coast. Sumala pa sa mga eksperto nga moabot pa ang presyo sa kokwa sa taas nga presyo tungod sa epekto sa El Nino sa mga kanasuran sa Africa nga nagtanom og kokwa. Nataho usab nga adunay mga mag-uuma sa Ghana nga naghimo og smuggling sa mga kokwa beans aron nga makakuha og taas nga ginansya. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gisaway sa US State Department ang nahitabong pagpanglutos o pagpabilanggo sa usa ka Kristohanon sa nasod sa Cuba. Nataho nga ang nasong Kristohanon usa ka leader sa simbahan diin wala niagi og rehistro sa gobyerno. Ang dili pagparehistro sa usa ka simbahan gawas nun alang sa mga Kristohanon sa pagpanghilabot sa gobyerno apan giila nga illegal nga kalihukan alang sa balaod sa nasod. Ang nasong leader na priso kaniadtong tuig 2021 o gidungagan pa ang iya ang sentensya ug upat ka tuig tungod sa iyahang pag-apil sa protesta batok sa mga kalapasan sa tawhanong katungod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang hanging habagat padayon makaapektar sa Luzon, Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao. Ang Quezon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas ug Mindanao makatagamtam o madagumon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan. Pangilat epekto sa hanging habagat ug ang posible usab nga adunay pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa kasarangan ngadto na sa usahay
kusog ang pagbundak sa bugat nga ulan sa Metro Manila og mga nahibiling bahin sa Calabarzon, Zambales ug Bataan. Adunay man nag-umon nga kalangitan na matagamtaman usab sa ubang bahin sa nasod inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan epekto sa localized thunderstorm. Temperatura dinhi sa dakbayan sa iligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:28 ug mosahop unya sa alas 6:28 sa sayong takna sa kagabihon. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og muingon. Maayong buntag, Iligan.